Video akong ipakita kaninyo nga mananom ko og native talisay tree para ipakaon na nako sa akong kanding star ni nga vlog og hindi lang ninyo ay mga kaibigan karon adto ko sa manguha ko og mga turok kong itanom ngadto sa ako ang luti nga gamay kay para sa ako ang kanding. Mag-andam ko kay ni kakwarisma balisod kaayo ang kumpayon manguha ko og mga talisay. Kani mo ni talisay. Udak ko ni siya. Dili ko lang ni hilabtan, ako lang ni siyang limpyuhan. Kay maayo ni siya nga buhion dinhi kay layo ra sa koral ug layo ra pud sa kasada. Ang kani noon kani daghan na ini mga kaibigan o mubuhi lang ni di adiri ang uban ton makakita mo og mga ingon ani mga turog diretsohon na lang nimo og ibot dili na lang ni tingkuan man ron dali ra kay ni nga maha buhi nya akong iso diri nara daghan naman niyo. Tra punuan na ni. Niyo. Kunag ni. Naglibog. Let's go. Abog. Ito na ta, mga nanom na ta og native talisay sa akong luti nga gamay kay parang andam na ko inikwarisma sa akong mga kanding kay maayo man ang talisay nga native kay kusog silang mutubo nya dali ra sang mabuhi mao na nga ganahan jud ko nga mag-andam na lang ko karon mintras nga tinguan pa pahit jud og pang tanom og mga makaon sa mga kanding way hunong kutob sa mahimo andam kita kay og muhuwaw og 6 ka buwan 8 ka buwan luoy kay ato ang mga hayop atong mga kanding maayo ang talisay kay kusog kay na siya nga mo unsa ni tubo nya humok mabuhi muna malingaw po ko magbike-bike lang ko nga mananom kay ang ako ang luti dito daplin naman sad og karsada madara gyud og bike-bike ko ngadto mag-bike lang gyud ko kay may nang ibay kay hinay ra og dagan na malingaw ra sad ko nga moadto sa ako ang luti mao na mga kaibigan nga bisan og senior hala sige fight kay usasa na siya sa exercise ang uban mag-jogging ako mag-bike unya manguha og lawog magtanom ko og talisay inig-abot na ko dito sa ako ang luti sunday lang gini ninyo ang ako ang video ha apit dool na lang ang ako ang tamnanan dili na jud madugay mo abot layo-layo sa gikan sa amo ang balay kay ni balhin na gud mig balay god di ana mami sa dool na lang mi sa city o Bugo sunday lang gininyo kay dili na gyud madugay hapit na gyud aron mo makakita ngadto sa amo ang bukid hinay-hinay lang lantaw-lantaw sa unahan ng adlaw ay Apit na masalo pang adlaw, mga alas 5 pasado na siguro ron.
Hapon na, may nangapon kay bugnaw. Gikan man ko sa carbon, unya mananom na pud ko og native talisay para sa akong kanding. May na nga og madagko ng akong kanding, daghan nagkauno na anak ko'y andam nga talisay. Kay ganahan kay sila Hinay lang. mo og talisay. O liko nako, paingon ako sa among bukid. Muna na. Apit na ko maabot. Rough road na ni dinhi, dili pa ni simentado. Kay ang amo ang mga konsihalis dinhi nagandam pa para unsa ni tarungon na ning among karsada. O na ako'y ka sugat, hinay-hinay lang. Gikan na siya dito sa bukid. Gyud. Oh, shout out ni Junior Brignas. Shout out ninyo diha. Og ni Bini Muniz Brignas sa Libog, Guadalupe, Bugo City, Philippines. Nagato. Wala. Hinahinay lang kay daghang libaong-libaong. Kasabot mo libaong-libaong. Kanang lungag-lungag ba? Kay rough road man ning among karsada. Na mao na diha ang among bukid, oh. Daghan kaayong mga kakahuyan. Na ay daghang mga lubi. Na ay daghan nga mga sagbot para sa kanding. Hinahinay lang yun, oh. Na ay mais. Na ay mga kugon. Na, guwapa kayong mga mais, oh. Gani kagipangod lang yun ang mga is karon. Dalon musod na sad ko sa amo ana nga luti. Mao na ni dinhi. Amo na ni dinhing luti. Kaning luti ha, kabili ni sa amo ang papa ug mama. Mao ni. Nya dinhi namuyo ang akong mga igsuon. Nya kini dining dapita ako ani dinhi nga tanuman og native talisay anhin dinhi kay ako man ni dinhing angkon. Oh, kay amo naman ning angkon oh na akong bulo. Na akong itatanom daghan kayo ni. Dinhi ko magsugod. Mabuhi lang. Taman ni planan. No. Anak ko. Awo. Mao na ni. Oh, ingon ani na ni pag tanom. Dali raman kay ni ang pagtanom. Kani mao na siya. Ang pagtanom, angon anaon na siya. Nya imuha gina siya nga bantukon dito sa ilaw kay para nga madugay ang ni siya ulan. O gikan karon sa tanom og mga tulo ka adlaw ang mabuhi siya kay kayo inana. Tulo ka adlaw sa sana pati lang yun initon og gabi ako sa niya sa mga sagbot bali pud ko maog ko nom taon kay para gyud nga ato dito nakita siyang gamot bantukon dayon maon aron dili gyud madala sa baha niya og mag init dili mauga dayon maabutan dito sa kuwan babali na to babali mao na gyoy Kamagi diha niya, dukong niya ko gyud unya sa mga nindot ano nga talisay. Nagi kay andam nga lahog kun magbuhi ka gani og kanding. Nagi kay andam nga lahog kay para nga og makwarisma. Naagi kay katanom. Naagi kay makuhaan nga lahog. Kining mga talisaya native man ni sa Pilipinas mabuhi gini siya so anad maong gini gyud ang talisay nga mga karaan mabuhi ra gini siya og swerteon Swerte. Magyaan asa ihuman sa ang video okay maura to mga kaibigan maura to mga kaibigan ang ako maura to mga kaibigan ang akong video tukad karon maghuwatag mga 5 ka buwan o sa papud ni nato i-update ta unya ni og nangabuhi bang ako nga gipang tanong. Bye bye.